Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo nining unang Domingo sa Adbiento, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan, kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinagaok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kaya ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan, unya mo tungha ang anak sa tao, muabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod nining kinabuhia. Kay tingali unyag hikalitan kamo niadtong adlaw, kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. Busa pagbantay gayud kamo ug pagampo kanunay nga makabaton kamog kalig-on, aron makaatubang kamo nga dili maunsa nining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kanatong tanan. Aniya na kita nagsugod sa bagong kalendaryo sa atong simbahan. Gitawag kinig Adbiento, nga sa Linatin Advenere, to come. Mga igsoon, sugda nato ang atong pagpamalandong sa usa ka istorya. Adihay upat ka tawo nga misakay sa gamay nga eroplano. Ang piloto, ang tiguang nga pare, ang dato kayo nga negosyante, ug ang bata nga Boy Scout nga pangidaron. Sakay sa maong eroplano, milupad sila ug wala damha sa upat, mikalit pagtiorok ang makina sa eroplano. Hilabihan nilang kakugang, nangalisang sila sa dihang napaong nagyod ang makina ug nag-utaw-utaw na lamang sa kahanginan ang maong eroplanong gamay. Dili madrawing ang ilahang kalisang, nga tungod niya na nag-ilog sila sa tulora ka parasyut. Tulora ka buok parasyut, upat sila, sa ato pa dunay usa nga way parasyut. Mga igsoon, aligre kaayo ang nahitabo. Unang mikuha ang piloto, niingon ang piloto, doon ako'y duha ka buok anak ug asawa, nagpaabot nako. Busa unang niambak ang piloto, nitanaw ang tulo. Unya duha na malang kabuok parasyut, tulo ka tawo ang nabilin. Gikuha, gilabni sa negosyante ang usa didto sa kamot sa bata, wa lagi kusog, nailog sa negosyante. Ug iya dayong gisulob siyang kaugalingon ug miingon siya sa duha nga nabilin,
ako mao'y labing importanteng tao sa kalibutan, kinahanglan dili gyud ko mamatay. Dayon miambak siya. Karon usa na lang ka parachute, duha pang nahabilin. Nagtinanaway ang pari nga tiguang ug ang bata. Niingon ang pari, anak, tiguang naman ko. Wa ko'y pamilya. Ikaw bata pa, may puruhan pa kang mabuhi. Kuha aning parachute. Kay usa na malang nahabilin. Niingon ang bata, Father, ay kabalaka duha pa ni. Kay katong nailog nako ang ako tong bakpak. Tuwa ni Daib ang usa. Wa kay baw nga ang nakuha niya bakpak. Tanawa ra gyud ning kabuang sa kinabuhi. Mga igsoon, istorya ra na, pero dunay kahulugan sa kinabuhi sa tao. Niya na ta sa bagong liturhikanhong kalendaryo sa simbahan. Una pa ta sa sibil, bagong tuig ron sa simbahan. Mao ni ang unang Domingo sa Adbyento, unang Domingo sa umaabot ug duna tay gipaabot. Advenere to come, we are expecting something to come. Nagpaabot nga nay moabot kanato. Usa ni ka pagpaabot, upat ka Domingo nga atong gipaabot. Diin mao kini ang pagpangandam sa Pasko sa pagkatao sa manunobos. Apan ang atong pagbasa karon wala maghisgot sa Santa Claus, wala maghisgot og jingle bells, wala maghisgot og Holy Night, ug wa sad magpahimangno kanato aron kita mag-decorate sa mga Christmas decorations nga sayo kayong gihimo sa atong kapulisan, nga atong barangay dinhi sa sentro gipaningkamutan gid nila nga nanay makabarog nga mga kidlap-kidlap na sa itong tubangan. Bisan gani ang among opisina nanay Christmas tree. Wa maghisgot ana. Wa gihisgutan karon. Unya ang uban nato nangandam nag Christmas party. Ang mga katikis nang imbitar na nako, Padre, tambungi in town mi sa among Christmas party. We are already planning for many parties sa atong kinabuhi. Apil na ang bakasyon sa tamang layas. Kung sa may gihisgutan karon ang mga posibleng mahitabo ug nahitabo na. Nagpadayon pagkahitabo karon ang katapusan nga hulagway nga atong masudong sa dili pa mobalik ang Dios. The end time. May buong mo, uy, mutapos di ay ang tanan. Yes, mutapos ang tanan. And there are signs nga mutapos ni. Gisulti ni Jesus karon nga ang adlaw, bulan ug mga kabituunan dili na mudanag. Mo na nang giingon nilang total darkness. Bisan ang kandila nga baligya das gawas. Nayuban palakaw nilang bininditahan, moray musiga, ayaw gud mo pailad niya. Bisan pag usa ka baril nga tubig kay mahitabo gayud kining mga butanga ug nagsugod na paghikatabo tungod kay gitag-an na ni sa Ginoo daan. Ang dagat tayugon
sama nga tayugon ang yuta. Ang Manila sige nang ga-practice og earthquake drill. Nagpaabot kita sa the big one, the big earthquake that will happen to our nation. Nagpaabot na kita. Mo nang sige na silang drill. Sa may drill, cover duck. Sa pana, mukamang kasilawom, di kamudagan. Gipaabot ng dakong kalamidad sa Pilipinas. Unya, naagani dakong earthquake, naapod ng tsunami. Hurot hapay tang tanan, ug maagian tag tsunami. Ay gipalibutan man tag dagat. Unya mga igsuon, ang mga tao mamatay sa kahadlok. Wa ba mo mahibong? Tingali mahibong mo nga moingon mo kakiljoy po daning Jesus. We are almost enjoying the Christmas season tapos maghisgot siya katapusan sa panahon. He is a killjoy. Nagpatay sa atong kalipay. But that is not the point of the gospel. Ang punto sa ebanghelyo nga gipahimutang ni San Lucas aron makasabot kita sa atong kinabuhi mao, number 1, that everything will come to an end. Ngang tanan nimong pinaningkamutan ning kalibutan has to come to an end. That everything is passing. Nothing is permanent. No one is forever. That is number 1. Number 1 reality ngang tanan natong gibuhat ning kalibutan mawagtang lamang sa usa ka pagpamilok. Nakuha ninyo? Mao nay gisulti ni San Lucas. Busa ang atong kinabuhi, ang atong lawas mawagtang. They will be nothing. Unya mas mahadlok kita kung magpabilin patang buhi, mas mahadlok kita nga makasaksi sa unsay mahitabo sa kalibutan. Ug ang magpabilin nga buhi mga matay sa kahadlok. Busa nisulti sa Jesus ning mga pulunga dili aron paghadlok kanato, kundili aron paghatag kanato paglaom nga dili nato saligan ang bisan unsang butang ning kalibutan. Sama ni adtong negosyante nga nasayop sa iyang kaugalingon pagbira sa parachute. Nagtuo siya sa iyang kasikat kadato tungod sa iyahang kabantugan ni tidlom hinoon siya pag-una imbis parachute sa kaluwasan, parachute sa kapildihan. Kay kun atong saligan ang mga butang ning kalibutan, hinumdumi nga mulabay ra kini, dili gini magpabilin bisan unsa pa imong buhaton. Everything has to come to an end. Busa ang mensahe is very clear for all of us, as clear as the daylight, nga ang atong paglaom naaragyod sa Dios. Tanawa ang gisugan nga kandila, dili na gisugan o wa na sugi just for the sake nga gisugan kana. Kahayag aning daylight, kahayag aning mga suga sa simbahan. What is that light compared to the light we have now? Pero duna nay laom kay kahulugan. That candle is the symbol of Jesus. Ang iyang kahayag kanunay nagdanag niadtong nawad-an og paglaom ug naay kahadlok sa kinabuhi.
nga mapagan sa mga butang ning kalibutan. Naa diha ang paglaom. Jesus is the light who keeps on guiding us nga dili kita makapunit sa parachute nga sayop. Ang atong puniton mao ang parachute that will guarantee us for eternal salvation. Busa mga igsuon, aron kita makasugakod nining pagsulay ug kagul-anan nga atong nasinati karon ug masinati pa sa kadaghanan. China is preparing for war. 5 nations ang magtabang pagkig-away kaniya. That is World War III. And it will happen sa Indochina, sa duol sa Pilipinas ang panagbugno ug nagtuo mong di kita maapektuhan. There are 3 million Chinese immigrants nga niya karon sa Pilipinas nga nagpatigayon nga tag-iyag mga hotel ug buildings, tag-iyag mga negosyo ug mga industriya sa Pilipinas. Dili na kinahanglan mo atake ang Chinese nato. They are the ones who will fight for the sake of their nation against us. They are just in our vicinities. So mao ni ang threat nga umaabot karon. Kuyaw kayo ni kay they are building up for war. They are no longer building up for peace. Naapang pandemya, bag-ong variant gikan sa Africa nga nanisud sa Hong Kong. Mubalik na puta pag lockdown ini. Paga na po ang atong negosyo, ang atong panginabuyan. Sigurado gayod daghan ang nangamatay sa Europa. Milyon-milyon na ka mga tao. Dili na sila mudawat sa mga nasod uban nga muanhi sa ato. Mo bitaw ang atong talahorong obispo nag-ingon nga pabakuna kamo. Sugod ugma mo niya mga team of doctors from Cebu, sponsored by the Archdiocese of Cebu. Aron pagbakuna ka nato kay kamong uban, kamoy nakaamong, kamoy makaamong nga way mga bakuna. Paisog-isog uroy kuno mo unyang mga sakit mo. Dayon day mo paluhod-luhod sa Ginoo. Waroy mo mauwaw. Mabakuna ka mo, ingon ng talahurong obispo, ugma, dinhi, ani ni sa atong covered court, kinsa tungoy bakuna sa inyong pamilya, hala, tungod kay maura gini ang atong paglaom. Kung di mo grab sa opportunities, then we are very much willing to bury you. Di rabagyon ilubong nga may misa ang mga COVID. Bahala mong ilubong. Mga igsoon, let us look up to Jesus, nining mga realities nga lumalabay lamang. Ang iyang assurance of His being present with us always, mauni ang simbolo sa kandila nga makanunayon nga nagsiga, dinagkutan para kanato, aron kita mamahimong mabinantayon. In what way? By being prayerful. Ayaw gyud kawa niya ng pag-ampo sa Dios. Sama nga di mawa sa inyo ha ang sige mong lantaw sa inyong cellphone. Kung kinsay ni chat kanimo, Jesus doesn't need any wifi for you to be listened sa imong prayers. Si Jesus 24/7 is open for your prayers. Mabinantayon, magmaigmat, aron di kita mahog sa litag niya ng tao nga kumpiyansa sa iyang kinabuhi. Bantay gayod nga dili ka mahog sa litag nga makapahilayo kanimo sa Dios. Busa hinumdumi kanunay ang iyang tambag. Mo bitaw ang Santo Papa ni deklarar niya tong tuig kung nakahinumdum kamo, the year of faith. Ang pagpalig-on sa pagtuo, apan dili kini mamahimong lig-on, kung dili ka mahimong masaligon
nga maampuon sa Dios. Hinumdumi gid na pag-ayo. Way kalig-on nga imong makita sa imong kaugalingon kun dili ka mosalig sa gahom sa Dios. Only in prayer that you connect yourself to God. Prayer and good works will keep the fire burning in your faith until the end of time. So ayaw kasayo pagbira sa parachute, ha? Basin una kang mutidlom. Choose the parachute of salvation, not the parachute of damnation. Manindog palihog. Kitang tanan sa pagkahiusa diya sa Ginoo, nagatuwa ko sa Dios ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuwa ko kang Jesucristo ang iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo kadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Sa sinugdanan nining bagong tuig sa liturhiya sa simbahan, magampo kita lang sa atong isig kataw, ang atong gugma magpadayag unta nga kita kinahanglan nga magtukaw ug magpaabot alang sa mahimayaong pag-abot sa atong manunubos. Ang atong tubag, Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga niining panahon sa pagtukaw, ang tanang sakop sa simbahan, madali sa pagampo ug pagpenitensya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, marika ug ayaw paglangan. Nga sila nga naghanay ug nagdumala sa tawhanong katilingban, makaamgo nga ang dangatan sa kanasuran anaa sa kamot sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga alang ni adtong nagantos sa nakalaing-laing matang sa sakit, nga makabato na sila ug hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, marika ug ayaw paglangan. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, marika ug ayaw paglangan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo ug Diyos Chibalyepari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga ang anak sa tao mutanyag sa iyang kaluwasan, ngadto kanila nga nangamatay na. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Alang sa atong personal intentions, sa atong tinguha sa kaluoy ug pagampo sa Dios sa iyang panabang, iampo nato ang kayuhan ug kalig-on sa atong pagtuo diya sa pagsunod kaniya. Iampo nato ang kahimtang sa atong panimalay, ang mga membros ug mga sakop niini nga wala na mahinumdum sa Dios. Iampo nato ang mga huyang sa lawas, mga masakiton nato mga igsuon nga atong gialimahan sud sa atong panimalay. Iampo nato ang atong kawadon kalisod sa panginabuhian, ang atong panrabaho,
Iampo nato ang kahimtang sa kalinaw pag sinabtanay sa magtiayon ug sa mga anak. Iampo nato ang ato mga kaigsuunang kasilinganan nga naglisod in taon sa pagpakabuhi. Muhilom kita sa pagampo. Labing mapuanguro nga mahan kaluyi pagpamati ang among mga pagampo nga among gipadayag sa among kasing-kasing. Taliwa ning kalisod kaguliyang sa among kahimtang, sa among nasod, sa among banay ug sa among tagsa-tagsa kakinabuhi. Nangalyupo kami sa imong panabang nga lig-unon mo ang among pagtuo nining panahon sa pagsulay og kagulanan. Tabangi kami nga makalahutay nga magmalig-on diya sa paglaom pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mulingkod palihog, mahimo kamong muhala diri sa altar sa Dios. Atong awito ng awit sa paghalad.